歩いてますが、日向の時はやっぱり皆さん足早に移動していてですね、なるべく日陰に入ろうということで急いで足で皆さん移動されてました。で、向かいの方にですね、センター街あるんですけども、センター街の飲食店の従業員の方にお話。Labi garo sa ta mga cute, ngita sa tang mahihon dere. Pinaadto sa ta sa dagat mga cute kay para okay kayong dagan, no, di ba? Samtang nga nag-relax ang root ka. Yes mi man karon di labi garo sa ta karon sa tuwa karon ato ang adtoan karon mga cute. Ato tag dagat, kasi mo koyog diha. Sakay mo perbida diha mo sa atop sakay mga cute. Mananap. Wa manggilingaw re mga cute tapi tamo nang nagdolaro usang root ka mga cute. Dagan kinabuhi gud dre gud. Way lain tang mahimo ani mga cute. Buti lain king amigo dre mga cute. Magani na ang kauban dre sa kuan. Trabaho. Sabay-sabay po sa ko Kuan lang pangipasabay mga cute. Bahalag ka tol. Mananap. Biskan na mo mangkas dia, mangkas mo kabit dia mga cute. Pinakabit lang mo dia. Bahalag kabit lang. Nga kabit di lami. Mananap. Di ba? Ana lang mga cute do. Hindi kita maglangan pa mga kit kay hapon. Dito na ta paingon ta relax lang mo mga kita. Ayon mo daw kining palihog kog kuan mga kit kining don't forget to like and follow. Ana may dagan mga kit dali ra man kay na mga kit yun. Nuhara na pinduton diha na yung kuan diha kanang kining sa tawagan ning check diha. Muhara na paghuman na. Friend na din ta dayon. Naka-follow na mo sa kuha. Ana ay mo nya pina-comment pa mo diha dayon bisag bay lamin na ko ang video. Ana pida kay dali ra kay na mga kit. Masandugay ta na og dili mo masandali. Di ba? Kinsa may taga Fukuida mga gyud na ani mo dre labigar mo dre kay para makita ta ninyo. Barang okay kay dagan dre magsusoro ta sa dagat mga gyud. Tilwan na tang dagat lang dre mga gyud ug parat pud ba sama sa Pilipinas. Mabuang ko bayot. Human ato karon sa dagat mga gyud. Pinagkuan ta dito tawag ani. Picture na to baligyan mag niya videohan pag balig yamag pod anak ra gud mga kit para duna din pang-upload ba kay ningon na para ba si Mita Facebook nga upload na king saan pa man na pinalabigar ko rin dagat dayon anak ra gud kay para nga sus bida pa na lang gud ma-upload ba anak ra gud mga kit yun di pagin mo kapoy mag edit mga kit ba di na ko tarong edit mga kit mao ra man gapon di nga mo like kasi gahe pa mo tugas lagi. Gahe pa sa kabaw lagi. Mananap. Ana ra mga gyud no. Samtang ugma jo tinumpong root ka na po. Wa na po ilaing tamay mo ani. Sige na po ta balik dongke. Nya sumuol na kay ang dongke. Dongke. Balik kung larawan ito mga gyud pag dire sa dagat kay otra balik ra po kung larawan. Diyan ni mal. Di ba? Di ta gyud maglangan mga gyud kay mao ra maghapon. Kumana ko dagat mo balik mo dito sa mato karon sa kuan market sa tawagan ni Akiyoshi nakaon na mo ba ng Akiyoshi market dito na pud ko karon manighuman ni sa mong dagat ana dagan ra kay mga haon sa daw sila ko lubos lang kuyugan pod ako may driver nila pait in driver ta mga kay susugo na gid ta palagi di na ta mo drive lagi mayon na ta kining mo drive ta gabi kay okay ra diyan nimbal buang ko bayot kang tanglingaw ang tama agad kung padribon ta gabi nya gid buntag man ta padribon niya po niya matay ang kakapoy ra makyat pero sagdan ko lang kay libre man ako nila matud pa igor ta libre makyat kay matay ta sapi ani sapi na to ani igo rampot igo ra pang dalas Pinas ya gawman agad pa agad way tigo makyat sawan pero hanggang dito lang makyat no ingat diyan palagi I love you all. Mwah!